Unsa ingon yo girls ang mga laki dili seryoso? Unsa nakaminos man ako? Kabalo mo girls, gamay-gamay lang ko. Pero dako ko pagigugpa sa inyo ha. Girls, nganong mo action man mo kagool? Kung kaming mga lalaki, walay mga motor. Ako? Sige, ikaw. Girls! Musugot naming mga lalaki nga dili mi priority. Basta ay lang pud mo perminti pagpalibre. Girls, ang pingin yung mga lalaki taas og buhok. Katsagot. Dito ba? Girls, ang pingin yung mga lalaki taas og buhok kay mubo rag pasensya pre sa kuha. I personally agree. Girls, anong mamili man mo mga gwapo? Ay, katawag ko. Girls, nganong mamili man mo mga gwapo? Di ba pwedeng cute urag ako? Yeah, ay sagtikan niya, bakit? So girls, kaming mga lalaki, muhilak ra jud mig masakitan. Pero kamong mga babae among mabalsan, 6.5 hours later. amo mong katawan. Oh, so girls, kung unsa lang ipangingon, unsa mong ipaingon diri, ay lang kay ninyo nigtinud ah. Kay walay laing tinuod, ako rang gugma. Girls, mura mo. Kabalo mo girls, maramog motor. Kusog mo mudagan kung pangit yung matubang. Girls, mura mo panahon. Perte ka sabtunon. Girls, bisag ning ani ko gamay. Ay. Girls, bisag ning ani ko gagamay. Girls, bisag ning ani ko gagamay. Kung inyo kung igugma wa joy madamay. Girls, ay mo kasuko kay di mi rilo. Ah, sorry. Girls, kaming mga lalaki, gihimo mi ninyong rilo ba? Kasuko mo gwa mi tay. Kabalo mo girls, kaming mga boys, gihimo mininyog ligid ba? Inyo raming patuyok-tuyokon. Girls, usahay mo ra mog jeep nga pasayroan ba? Sibog, pulo dire, pulo. Tagpulo ka lalaki ang kunon. Girls, kabalo mo. Kamong mga girls, muraramog ko to. Katol-katol ra mo sa kong ulo. So girls, ayun naman yung dibdiban ng ipangingon nila. Ipangingon nila kay sa tinuod lang, love kay tamo. Kay magikan mga lalaki, mahigugmaong kay mga babae. Labi na kanang mga dili materialistic, kanang dili magtan-aw sa itsura, dili mag-base sa kung unsa ang nasa mo. Kana yung mga babae nga kuan mo, comment ra gud mo diha girls kay kuan. Testingan sa nako niya. Tawag ko na ako akong uyab. Me and my jowa. Wa? Ano nga ito? It's me. Wa. Wah. Wa. Yes, wah. Me and my jowa. Wa. Aray ko. So, what's up girls? Ako namong tanan gipangingon diri dito tinuod. Sa tinuod lang, love kay mo na mo mga lalaki. Ginampingan jud mo, ay mo na to tinuod lang, papan lang kaning good vibes lang. Usay masulti ni mas mga babae give heart. I love you all. Oh, ikaw kay usay masulti ni mas babae. Kanang I love you. I love you all. Ikaw rin say mga masulti sa babae. Kan. Usay masulti ng Harry sa babae. Sige, ano lang. Taga na to si Harry. Panahon ni Harry nga musulti sa mga babae. Kung unsa gyud sa iyang kinabuhi ang mga babae. Wala uyab. Papoy uyap. Unsa ang mga kuan sa mga babae? Unsay masulti mo sa babae? Unsa masulti ni mas babae ba?
Ang mga babae, gwapa. Ang mga babae, loyal. I love you na lang. Oh. Yun na lang. Sige, ikaw Gilbert, message Okay, mo sa babae. message ako sa mga babae, no? Ang mga babae kay humble sila, sweet sila. Labi na akong i-add ko nila sa akong Facebook name. Oh. Mas mo, cute sila. Ikaw, si King King. Message ba? Message. I love you ra. Message. Girls, kabalo mo girls, vote-an kami girls. Anang ang pingin yung yab girls. Mora na girls. Flowers para sa inyo. So girls, mauro to no, ilang mga kan masulti na ako sa mga tanang babae dapat o kita boys man kita boys kung boys may nagtanaw ron atong higugmaong mga babae, di ba girls? Kay responsibilidad namo ng mga lalaki nga higugmaon ang mga babae. Tama? Yes, tama. So diri na lang ko to. Don't forget to like, comment, share and subscribe para mas updated mo sa mga video. Yan, Then salamat paki-click kayo. na rin sa notification bell para Updated mo sa mga Okay. video nga among Then natin may vlogging channel. Boy Atang Vlogs. Paki-support na lang, please. Diha mo ang mga vlog gina-upload no. So Vlog kada sa mong kinabuhi, Oh. about sa iyang kinabuhi sa iyaha. Daghan pa. oh, shout out sa tanang mga fans na mo sa Mr. Atang, mga supporters, solid Mr. Atang, supporter. Boy Atang Hindi Vlogs. na mo may isa-isa sa ron kay wa mi katanaw dito sa comment, wa mi ka-open sa last na mong gi-upload. So kana lang. God bless. And Good vibes. more power. Yes. Wa na